Okay, dalaygo ng Diyos, niningatak na sa kabuntagon mga kaigsunan ato nga ipadayon ng atong mga pagtulunan karong adlaw ang atong hisgutan na usab mga kaigsunan ang katamis sa gugma sa Dios. Ato hinumduman mga kaigsunan kung maghisgot kag tamis, nas mga dugos, tamis o mga ginitawag og mga sentral diha sa atong tag sa kapanimalay nga di mawala mga kaigsunan kay kada buntag ngita buntag painit sa atong tiyan unya ato dayon ginapangita ang kitawag nga painit nga diin kape or gatas Milo nya ginasentrala na to tamis nindot gid kay magkaigsunan kung mga pikag tamis mo po na mga higala kung maghisgot kag gugma sa Dios tamis pa siya sa dugos tamis pa siya sa imong ginainom nga painit gatas mga kaigsunan una nga ang tamis mga kaigsunan usay ginalikayan na dinhi sa kalibutan tungod kay ang resulta kung nasobra imong lawas sa tamis ma-diabetic maka pero di man ta ngay mahadlo kanang diabetic magkaigsunan kay kana nga sakit maayo gyapon ang Ginoo kay walay diabetic nga nagsugod diha sa ulo kay kung diha sa ulo sigurado liog giputlon pero nagsugod ang diabetic diha gid sa imong tiil kay gidesign po na sa Ginoo nga makahinulsol papunta kay sa di pa ta mamatay ginapamutlan pamantag tiil una nga ang sakit magkaigsunan pagpahinumdum na sa Ginoo ato na nagisgutan gilakbitan kay nagisguta karong adlaw ang pagkatamis sa gugma sa Dios may kaigsunan nindot kaayo tagamtamon ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi may kaigsunan kung imong tan-awon bisan pa man sa daang tugon iyan ang gipabati sa mga katawhan nga maong Israelinhon nga matod pa adunay gugma nga giimplementar sa Ginoo ngadto sa iyang mga katawhan ug matod pa diha sa Exodo kapitulo 34 bersikulo 6 mga kaigalaan mga suki natong mga viewers diha sa atong programa nga diin matod pa sa balaang kasulatan diha sa Exodo kapitulo 34 bersikulo 6 hangtod sa 7 makaigsunan. Ang Ginoo miagi sa iyang atubangan ug miingon Yahweh si Yahweh usa ka Dios nga manluluyon. Mapo anguron hinay sa pagkasuko, puno sa gugma, gugmang walay paglubad og matinumanon. Nagpadayon sa gugmang walay paglubad ngadto sa mga nilibo. Nagpasaylo sa pagkadautan og pagkamalip manggilapason sa ilang sala apan dili makhiling kawas nga sad-an nagsilot sa sala o sa mga ginikanan diha sa mga anak o sa mga anak ngadto sa ikatulo o ikaapat nga kaliwatan. Mga kaigsunan, di nato malimtan nga ang Ginoo hustisya nga dili pod bisan siya gugma dili ta makalikay sa iyang silot nga ipahamtang kung kita manggilapason o magkasala sa tubangan. Pero hisgutan nato karong adlaw ang gugma sa Dios nga lapad pas kadagatan. Mga kaigsunan, lapad pa siya sa kawanangan. Ang gugma sa Dios mapuanguron matod pa diri gi-describe diri nga ang gugma sa Dios mapuanguron manluluyon. Ang puangod sa Dios ang iyang pagkahinay masuko kalma kayo siya tungod kay naa sa iya ang tamis nga gugma mga kaigsunan. Kung imong tan-awon mga kahigalaan mga kaigsunan bisan pa sa unang panahon ang Dios nagpabilin sa iyang pagpasundayag sa gugma nga diin ang Dios mga kaigsunan iyang giatiman ang iyang mga Israelinhong katawhan. Iyang giluwas pinaagi sa pagsakripisyo. Iyang gihatag ang iyang panahon ngadto kanila. Mga kaigsunan samtang nagpanaw sila gikan sa Egypt mga kaigsunan paingon ngadto sa yuta sa saad. Igipakita sa Ginoo ang iyang pagkamaayo. Iyang isa dihang init kaayo nagpandong siya pinaagi panganod. Sa diha nga wa sila mag-uma, wa sila gitanom gipugas. Nagpaulan ang Ginoo pagkaon sudan. Nagigsuran panahon sa kagabion, angit-ngit man ang kamingawan o kalasangan nga ilang giagian, pero dunay kahayag nga misidlak sa ilaha tungod kay dunay haliging kalayo nga di nag-uban-uban kanila. Ug unya uhaw kay sila dunay bato nga di nagsunod kanila nga didto igsuon nagagas ang tubig igsuon og higala ang Dios usa ka tamis kaayo nga siya pamalandungon nato ang iyang gugma. Manluluyon, puno sa gugma,
puno sa gugma nga walay paglubad. Okay, gugma sa Dios dili mulubad mga kaigsunan. Pure gid siya mga kaigsunan, dili pareha sa usahay sa ato mga alahas nga dili pure, mulubad nag butngag nimo na og aslom nga mga butang mga kaigsunan, limonsito butngan nimong suka. Ang dili pure gold nimo nga alahas mulubad na siya, mo puna usahay sa atong paghigugma sa Ginoo, atong pagpangalagad sa Ginoo, makatagamtam gali tag mga aslom na gali nga pagpangalagad, moabot nato mga problema mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Mulubad na puna ang atong paghigugma apan ang Dios mga kaigsunan, bisan magpalayo ka sa iya usahay di na kamo simba, usahay layo na kag simbahan, usahay dugay na kamo abot simbahan mga kaigsunan, si nakagkalit kay daghan kag una-unang trabaho, apan ang Dios ay gugma di mulubad alang kanimo. Padayon siya igsuon nga nahigugma nga walay paglubad diha kanimo. Nindot kayo ang gugma sa Dios. Usa ka tamis nga tagamtamon diha sa imong kinabuhi. Mga kaigsunan, ang iyang paghigugma matod pa sumala sa balaang kasulatan, puno sa gugmag walay paglubad, no? Matinumanon. Nya kung imong tan-awon mga kaigsunan bisan sa Salmo kapitulo 25 versikulo 10 nga ang gugma sa Dios mga kaigsunan nagapadayon kini. Wala siya'y paghunong mga kaigsunan. Padayon ang iyang paghigugma diha sa iyang mga katawhan. Munang nindot kaayo mga kaigsunan nga kita magpalandong sa gugma sa Dios. Magpalandong ta sa iyang paghigugma. Matod pa dinhi sa balaang kasulatan, ang tanan agianan sa Ginoo gugmang walay paglubad. Matinud-anon alang ni adtong nagtuman siyang kabubuton og ang iyang gugma, no, matuod. Nagapadayon mga kaigsunan, walay paglubad nga gugma sa Dios. Og kini nga klase sa gugma mga kaigsunan, usa ka gugma nga diin iyang buhaton ngadto sa tawo nga nagmatinumanon kaniya. O kuna nga usahay mga kaigsunan, ang Kristohanon kung dunay pagpakasala siyang atubangan, ginadisiplina mo na nga dili na nimo usahay ma-appreciate ang gugma sa Ginoo kay ginadisiplina naman ka, gikastigo naman ka, kay gusto man sa Ginoo nga disiplinahon og pantunon kadtong mga tawo nga naa sa iyang mga kasalanan. Muna nga tungod kay gigugma ka sa Dios, ang gugma sa Dios muhatag og pahimatngon ngadto sa tawo nga diin ang tawo usahay makaigsunan makalimot naman siya sa Dios. Muna nga ang atong paghigugma ngadto sa Ginoo mga kaigsunan, usa ni ana mao ang atong pagbantay sa kabalauran sa Ginoo. Na nga ang Dios usab magapadayon ang iyang gugma kung kita sa atong pagka-anak, kita sa iyang atubangan ingon nga iyang mga ulipod katawhan sa Dios, mahimo nga kita mga kaigsunan makabaton sa tamis nga gugma sa Dios, sa diha nga kita magpabilin sa iyang mga kabalauran, magpabilin sa pagkamatinumanon ngadto kaniya. Kung imong basahon sa Deuteronomio kapitulo 7 versikulo 7 mga kaigsunan, ang balaang kasulatan nagahisgot may tungod sa gugma sa Dios. Matod pa niya dili tungod kay daghan pa kamo sa gidaghanon, matod pa niya kay ang ubang katawhan nga kamo gihigugma sa Ginoo ug iyang gipili kay kamo mao ang labing diutay sa tanang katawhan. Apan kini tungod kay ang Ginoo nahigugma kaninyo og nagtuman sa panumpa sa iyang mga katigulangan nga gikuha kamo sa Ginoo pinaagi sa kagamhanang kamot o gilukat kamo gikan sa balay sa kaulipnan, gikan sa kamot ni Paraon o ang hari sa Ehipto. Muna mga kaigsunan nga bisan pa man sa mga katawhan sa unang panahon, mao ko tong akong giingon mga kaigalaan nga gipasundayag sa Dios iyang gugma pinaagi siyang pagluwas sa mga katawhan nga maong Israelinhon gikan sa pagkaulipon sa Ehipto mga kaigsunan. Apan diha sa ato karon nga panahon matod pa sumala sa balaang kasulatan. Kung imong tan-awon mga kaigsunan sa Roma kapitulo 5 versikulo 8 nga diin bisan pa sa atong pagkamakasasala gipadayag sa Dios sa iyang gugma mao na nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo Jesus. Sa samang paagi mga kaigsunan, sa unang panahon gipadayag niya ang iyang gugma, tamis nga paghigugma sa iyang pagkamatinagdanon, sa iyang pagkamapuanguron, pagkamaluluyon sa pagpasaylos mga katawhan nga diin iyang giluwas gikan sa Ehipto. Tipo sa ato karon mga kaigsunan nga giluwas usab kita gikan sa kalibutan diha sa pagkaulipon sa sala. Apan bisan pa ni ana mga kaigsunan, ang Dios nagpasundayag siyang tamis nga gugma kanato mga kaigalaan nga diin kita iyang giluwas niya. Atong basahon mga kaigsunan ang balaang kasulatan matod pa diha sa Roma kapitulo 5 versikulo 8. Apan ang Dios matod pa niya nagpadayag siyang gugma alang kanato pinaagi nini
nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Mao ni mga kaigsunan. Og kay karon nahimot naman kitang matarong pinaagi siyang dugo, labi pang luwason kita pinaagi kaniya gikan sa kapungot sa Dios. Kay kon sa daghang sa dihang kaaway pa kita sa Dios, kita gipasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon siyang anak, labaw pa karon na pasiguli na kita, luwason kita pinaagi sa iyang kinabuhi. Muna mga kaigsunan, wala tayo ngay kahadlokan. Usay mahadlok tas pagwali sa maing balita, mga kaigsunan, kay siguro basig mahadlok putang mamatay, o mahadlok putang batuon, mahadlok putang pangutanon nga di na takatubag. Munang mga kaigsunan, mahadlok tagwalis pagsangyaw, muna mahadlok na ta mga kaigsunan pan ang Dios. Mga kaigsunan, dili ta ngay mahadlok kay nganuman, labaw pa kitang pagaluwason, panalipdan sa Ginoo, no? Panalipdan kita sa Ginoo mga kaigsuonan, sa diha nga kita o nakabato na og Kristo sa atong kinabuhi. Muna nga gipadayag ay gugma sa diha nga si Kristo namatay tungod og alang kanato. So di ta ngay mahadlok mamatay, mga kaigsunan, kay nganuman ang Ginoo maghatag natog panalipod og sa iyang panalipod matod pa sumala sa balaang kasulatan, matod pa diri sa balaang kasulatan nga kung si Kristo dapig kanimo, kinsa may makabuntog kanimo. Importante mga kaigsunan, dapig ang Ginoo sa ato, dili nang wala mo dapig ang Ginoo si mo, kay kung dili mo dapig ang Ginoo si mo, itugyan kaniya ngadto sa kalautan. Muna nga ang atong mensahe karong adlaw mga kaigsunan, ang tamis nga gugma sa Dios ato pong baslan og tamis. Lisod ba sa gayo nga ang tamis sa gulan ni mugpait. Muna ang Dios mga higala nagapangita siya sa tamis nga paghigugma. Matod pa diha sa Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 4, apan do na ako'y butang batok kanimo, nga imong gibiyaan ang paghigugma nga diha kanimo kaniadto. Unsay bot ipasabot sa Ginoo mga kaigsunan? Ang iglesia sa Efeso mga kaigsunan, aduna sila'y unang gugma. Aduna sila'y unang gugma nga diin mao katong tamis nga gugma nga gipangita sa Dios. Siya ang gugma nga diin gipangita sa Ginoo, kanang unang gugma. Dili nang gigugma nimong Ginoo kay ikaduha na. Sahay mga kaigsunan, ang atong gugma sa Ginoo nahog na sa gining gitawag ikaduha, nga diin usahay mauna na nimo ang imong pamilya. Usahay mga kaigsunan ay hapan nimo maatubang ang Ginoo, kay simpre unahon man gid ang imong pamilya, pero hinumdumi mga kaigsunan, ingon ang balaang kasulatan nga si bisan kinsang nahigugma siyang anak, iyang ginikanan, bisan kinsang nahigugma siyang asawa, bana labaw kanako, dili gayon siya takos kanako. So may buti pasabot sa Ginoo ang tamis nga gugma mga kaigsuonan diha sa Ginoo nga gikan kanimo katong gugma nga siya'y unang gigugma. Dili kay ang gugma sa nato ngadto sa Ginoo nanas ikatulo ikaupat mga kaigsunan, kung sasakyanan pa dako na kay nag-maintenance, dako na kay nag-maintenance mga igala. Kung gusto sa Ginoo katong yung gugma nga siya mo'y una. Mga kaigsunan, mo na nga gipangayo sa Ginoo ang tibuok nga klase sa gugma, kay ang iyang paghigugma mga kaigsunan wala gid kaniya ikaduha, ikaw giuna niyang gihigugma. Busa sumala sa balaang kasulatan nga ang Dios nahigugma una kanimo, ug dili ikaw ang unang nahigugma. So kung imong tan-awon mga kaigsunan, tamis kayo tagamtamon nga ang gugma sa Dios diha kanato tungod kay kita una niyang gihigugma. Kung gusto sa Dios, baslan po nato og tamis nga paghigugma. Kung imong common nga bersikulo mga kaigsunan bisan sa mga bata, matod pa sumala sa unang Juan 4 bersikulo 8, wala mahigugma. Matod pa niya dinhi, ang wala mahigugma wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma. Matod pa ang Dios ang usa sa iyang mga kinaiya mga kaigsunan gugma, og dili nga ikaw unang nahigugma kaniya kun dili siya ang unang nahigugma kanimo. So nahitabo mga kaigsunan, tamis kayo ang gugma nga ato natagamtam gikan sa Dios tungod kay siya una nga nahigugma kanato. Siya gyud ang adunay dakong gugma kanato. Grabe ang iyang paghigugma, igsuon dili tugkad og dili masukod. Muna nga kining atong paghigugma ngadto sa Ginoo, ato pud ihatag kaniya ang pinakanindot nga gugma. Og una ang gipangayo sa Ginoo nga gugma nga gikan kanato mga higala, mga kaigsunan, katong gugma nga
una nga gugma mga kaigsunan. Hinumduman nato sa diha nga kita nahimong Kristohanon. Grabe ka nindot ang atong pagpangalagad. Musimba ta mga kaigsunan, sayo kayo ta Sabado pa magdamgo na ka nga dunay nagwali. Burag ang imong hunahuna mga kaigsunan, lami kayo nga musimba kay nindot ang pagsimba. Niabot ang panahon nga nalimot ta kag Domingo, di na kakahibalo Domingo na erong adlaw. Unya dayon di na kaganahan mo simba. Ang gusto sa Ginoo, mainiton nga pag-alagad tungod kay kini mga kaigsunan ang mainitong pagpangalagad, madasigong pagpangalagad, uban inubanan kana sa gugma. Una nga, kung imong tan-awon mga kaigsunan, mga kahigalaan, gusto sa Ginoo nga kita mahigugma kaniya katong gugma nga pinakaun. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, kung magbaton ka sa tamis nga gugma, mga kaigsunan, usa ka nindot sa kinabuhi sa Kristohanon. Tungod kay usa sa mga kinaiya sa gugma, mga kaigsunan, kung imong tan-awon ang balaang kasulatan, no, ang usa sa mga kinaiya sa gugma, atong basahon mga kaigsunan diha sa 1 Korinto kapitulo 13 bersikulo 4. Ang gugma mapailubon og manluluyon. Ang gugma dili masinahon, dili manghambog. Ang gugma dili pagarbo, dili bastos, dili matod pa diri, dili mamuhugas, alang siyang kaugalingon, dili masukanon, dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, apan malipay kini sa kamatuoran. Muantos sa tanang butang, mutuo sa tanang butang, mulaom sa tanang butang, mulahutay sa tanang butang. Muni mga kaigsunan ang mga kinaiya sa gugma kung imo ning mabatunan. No, sahay mga kaigsunan ang Kristohanon dali ra masuko, dali ra kayo masuko mga kaigsunan. Dili na siya gugma tungod kay ang gugma, no, dili masukanon. Naa siya sa gitawag painubsanon, pagka mapailubon, pagka maluluyon. Muna nga nagalaom ta nga ang tamis nga gugma sa Dios ato ni siyang mabatunan. Kay nga naman mga kaigsunan, ang Ginoo nagmapailubon sa atong kinabuhi, nagmanuluyon sa atong kinabuhi. Dili hambugiro, dili tigpagarbo, dili bastos mga kaigsunan. Mao ni mga kaigsunan ang gugma. Dili masukanon, dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay dautan, apan malipay kini sa kamatuoran. Muantos sa tanang butang, mutuo sa tanang butang, mulaom sa tanang butang, mulahutay sa tanang butang. Nindot kay mga kaigsunan kung ang imong kinabuhi naa sa gugma. Tungod kay kini mga kinaiyaha naa kanimo, pero hinumdumi mga kaigsunan usahay ang mga Kristohanon wala gyud makabaton niining klase sa gugma. Muna ato karon nga hinumduman nga sa dili pa matapos kining tuiga, ato nang tagamtamon ang tamis nga gugma. Ug imo kining matagamtam mga kaigsunan, ang tamis nga gugma kung sa imong kinabuhi, imo pong mabatunan ang tamis nga paghigugma ngadto sa Dios. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang imong paghigugma naay pag-antos. Butngan sa pagkamainantoson. Sa daghang pagsulay mabot sa imong kinabuhi, ang atong Ginoo Kristo nag-antos siya ibabaw sa cross dito sa bukid sa Kalbaryo. Iyang giantos ang lansang siyang kamot, siyang tiil, ang koronang tunok siyang ulo. Mga kaigsunan, ayang giantos ang tanan nga mga butang para sa imuha. Kay nga naman mga kaigsunan, ang kinaiya sa gugma mo ni siya ang pagkamainantuson aron nga ikaw iyang hatagag kaayuhan. Una nga nindot kayo ang gugma sa Dios, tamis kayo mga kaigsunan, tamis pa sa dugos kay nga naman mga kaigsunan. Tungod siyang gugma nakabaton kag paglaom. Tungod siyang gugma aduna kay kaluwasan gikan sa kamatayon. Muna nga ang tamis nga gugma sa Dios nagdag paglaom sa kinabuhi sa tao. Muna nga ang tamis nga gugma sa Dios naghatag og sakripisyo para sa atoa. So kung ikaw nahigugma sa Dios mga kaigsunan, andam ka mo sakripisyo po para sa iyaha sa mga ministeryo nga naa sa imo karon nga gihatag sa Ginoo. Kung ikaw usa ka magsasangyaw, matud pa sa Biblia, sangyaw. Natay mga kaigsunan diha nga mga magsasangyaw mga kaigsunan. Usahay dili na makasangyaw kay nagsige na lang silang trabaho sa ilang mga sadline. Ang ilang pastor, ang ilang pagka-ministro, nahimo na hinong sadlain mga kaigsunan. Dili dapat himo nato na kay si Pablo mga kaigsunan sa iyang ministeryo. Ang iyang sadlain mao naman ang paghimog mga tulda aron maka-income pud siya, pero usahay ang mga Kristohanon na-focus naman hinoon siya mga sadlain mga kaigsunan. Di naman sadlain, full time naman hinoon siya mga trabaho. Muna nga atong gipasalamatan ang Ginoo nga pinagi ni atong broadcast mga kaigsunan sa tinuod lang. Kini usa ka
kahigayonan nga gihatag sa Ginoo sa ato aron nga kitang tanan mahinumduman. Di lang ako kay una na akong giwalihan akong kaugalingon mga kaigsunan, tungod kay kita nagkinahanglan nining tamis nga gugma sa Dios, tamis nga mga pulong sa Ginoo paminawon sa atong kasing-kasing, ilabi na kung doon natay lapad nga panghunahuna, lapad nga pagbati nga din ang pulong sa Ginoo atong hatagag luna nga siya maplastar sa atong kasing-kasing og siya maghari nini. Matod pa sa balaang kasulatan, papuya ang pulong sa Ginoo sa tumang kadato sa inyong kasing-kasing. Una mga igsoon, nga puy-an nato karon ang gugma. Ilabi na mga kaigsunan nga dunay daghang mga trahedya, mga kalamidad mga kaigsunan sa kalibutan tungod kay kini usa kini kapag pahinumdom sa Ginoo. Ug unya ato di nato kalimtan ang tamis nga gugma sa Dios nga diin siya muluwas gikan sa tanan nga mga katalagman. Ug ingon niya matod pa sa balaang kasulatan, dili ko gayud ikaw pagabiyaan. Usa ang Kristohanon mga kaigsuonan, gisugo gayud nga kinahanglan kita maghigugmaay. Kung imong tan-awon sa Juan kapitulo 13 bersikulo 34, nagsugo ang atong Ginoong Kristo o matod pa niya dinhi no sa Juan kapitulo 13 bersikulo 34 mga kaigsunan, matod pa sa balaang kasulatan atong pagabasahon. Matod pa niya dinhi, og usak kabag-ong sugo nga akong ihatag kaninyo. Usa ka bag-ong sugo nga ihatag ko kaninyo, nga kamo maghigugmaay ang usag-usa. Sama nga gihigugma ko kamo, aron maghigugmaay usab kamo sa usag-usa. Tungod niini ang tanang tao mahibalo nga kamo akong tinun-an kung kamo maghigugmaay ang usag-usa. Sumuni siya mga kaigsunan ang ebidensya pamatuod nga ikaw anak sa Dios, ikaw alagad sa Dios kung dunay gugma nga imong mabatunan sa imong kinabuhi, maimplementar nimo ang gugma sa imong isig katao. Imong higugmaon ang imong kaubang Kristohanon o di lang kaubang Kristohanon, higugmaon nimo bisan ang imong kaaway, higugmaon nimo imong silingan, higugmaon nimo tanan nga mga katawhan mga kaigsunan. Kini matud pa ni Kristo, ihatag ko ang bag-ong sugo diha kanidyo. Muna nga gisugo diay sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga sumala sa balaang kasulatan, kung kamo nahigugma kanako, matud pa niya sa Juan 14 bersikulo 15, kung kamo nahigugma kanako, tumano ninyo ang akong sugo. Og dunay sugo ang Ginoo nga matod pa maghigugma ay kita ang usag-usa. Una nga kinahanglan, doon na tayo paghigugma sa matag usa, dili ang pagdumot. Timan-an nato ni mga kaigsuunan. Gugma nga walay pagminaot, dili ng gugmang plastic mga kaigsuunan, dili gusto ana. Matod pa sumala sa Roma kapitulo 12, bersikulo 9, nga matod pa sumala sa balaang kasulatan nga atong pagabasahon mga kaigsuunan. Roma kapitulo 12, bersikulo 9. Kinahanglan walay pagminaot ang gugma. O dili day minaot ka ng plastic nga gugma mga kaigsunan. Dumti ang dautan ug kupti ang maayo. Sumuni siya ang dili minaot nga gugma mga kaigsunan kung nagkupot kag maayo. Ang imong pagbuhat, ang imong hunahuna, ang imong mga trabaho puro maayo. Pero kung nagtrabaho kag dautan, nagunahuna kag dautan, mga kaigsunan, wala na siya sa gugma sa Ginoo. Kay ang gugma sa Ginoo kung naa kanimo, nagbuhat kag maayo. Muna usana sa mga pagminaot, kung ang imong pagkakristohanon pabilin ka nagbuhat og dautan, sa ato pa ang gugma sa Dios wala pa diha kanimo. O kung mingon ka nga nahigugma, matud pa usa ka gugma nga minaot nga dili ka na gugma nga iya sa Ginoo. Atong basahon mga kaigsunan ang balaang kasulatan bisan pa man sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 22, matod pa dinhi sa balaang kasulatan. Kay nahibaluan naman ninyo ang inyong makalag pinaagi sa inyong pagkamasinugtanon sa kamatuoran, ngadto sa pagkamatinud-anon sa paghigugma nga inigsuon gikan sa putli nga kasing-kasing paghigugma ay kamo sa usag-usa mainiton gayod. Muna siya ang gisulti usab ni Apostol Pedro ngadto sa mga dapit nga iyang ginasulatan nga diin matod pa mga kaigsunan nining panahon man kini nga pagsulat ni Apostol Pedro, panahon man kini sa paglutos, usa naning kamot gani siya sa pagsulat mga kaigsunan aron maabot ngadto sa mga kaigsunan nga tuwa nagakalagyo na kay panahon sa paglutos. Apan matod pa niya nga nahibaluan naman ninyo ang inyong kalag pinaagi sa inyong pagkamasinugtanon, pagkamatinahuron, pagkamatuoron, ngadto sa matinud-anon nga gugma, inigsuon gikan sa putli nga kasing-kasing paghigugmaay kamo ang usag-usa sa mainiton nga gugma.
Muna mga kaigsuunan nga ang pagigugma nato ngadto sa atong isig katao. Mao kini siya ang kamatuoran nga kita mga kaigsuunan mga anak sa Dios. Og ang gugmang putli kinasing-kasing. Mao ni siya ang gugma mga kaigsuunan nga gipangita sa Ginoo. So tamis nga gugma atubangan sa Ginoo kun ang imong paghigugma, ang imong gugma ngadto sa imong isig katao, mga kaigsuunan, imo gyud kini nga pagabuhaton. Busa mga higala, dalay gud ang Dios nini nga adlaw na hinaot ko nga inyo natagamtam ang tamis nga gugma sa Dios diha kanimo. Ayaw kalimot nga bisan pa man mga kaigsunan moabot kanimo ang daghang pagsulay sa imong kinabuhi, mga kasakit, kawalad-on mga kaigsunan, sakit o mabalatian, kamatayon man ang moabot sa atong kinabuhi apan matod pa ni Apostol Pablo kinsa may makapahimulag sa gugma ngadto sa Dios, walay makapahimulag niini kun dili magpabilin kita hangtod mga kaigsunan sa katapusang kapanahunan o katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Salamat sa inyong pagpatalinghog, dalaygon ang Dios nining mga adlaw, dalaygon. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.